na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Oy, hala! Oy, naon sa bagkadong James? Oy, nga naman ka. Imo mo ko nagihawanan diha mga sagbot dong. Oy, dong, kaon kag sagbot dong. Kaon ka. Ay, kung inahan mo pangitas ni Laura. Nganong gihawan, kaon ka na sagbot dong. Wa na laing buwak ng mga tagak katulad kita, di ba? Buwak imo ha. Wa na bitaw. Unya dong, unya. Gasato pa. Ni adini si Laura. Oy, ani padayon. Oy, hala, Ginoo ni padayon oh, tanawa Ginoo ni padayon. Oy, ngano ko taong anha man na mapunta des sa Laura dong James ka. Dako nagbuntao nga bato man na. Kun ato tas ibabaw manukad og magambo. Kuyaw kay mga tagak tadong kay pangpang biya ni dinhe. Hala. Na. Pakita ka. Hala! Ginoo! Unsa ko din pangpanga? Oy, pabato-bato lang na ini, pero bato gidi ay! Kita kay ko dong, James. Kita kay ko maklaro kay nakutungod din gidatang so. Naas la din ni Agi. Dong, James. Kon, niagi pa sila din hidong. Diyon tani matabunan pagbalik sa libong sagbot. Wag tingalis la diya sa sudong. Oy, lungag na na diha, pero way kalotsan! Losot. Way kalotsan. Nahibaw ta kung sa to si Lucio. May nagkamahuan to, di ba? Noon! Doon na ito'y nakamahuan. Oy, pag umangkot ba tos demonyo? Pag umangkot tos demonyo si Lucio? Posibleng nga naas sila sa sod. Dinhi sila nag-agi si Laura. Ay. Iwasay, dali. Sunod ako. Ay, ko biyai dong. Gonit ko sa imong tikod dong. Gonit ko sa imong tikod. Hala. Usama nila ko. Ay, ngano. Ay, dong, James. Dong, gibiyaan ko ni mo. Napaka diha, dong. Dong. Unsa ba na diha, dong? Lungag yun. Doon ay lutsanan. Wa na mo tingog si Dong James. Hala, miuwang. Dong James, ikaw rong niuwang, dong. Ay iro. Ay iro niwang ang iro. Nagkakita matigaling was nga gatuan. Doon ay kaliwat was nga mamaalbal. Patay na ko. Ako raraba din Del James. Kuyo ko ni mo dong. Apas ko ni mo na si Laos bato dong. Buhi pa ka na dong James. Gino. Buhi pa dong James gino. Dong James. Wata ko diya dong James. Langob kini akong gisudlan. Ni edad ani ni Lucio nga akong asawa. Bag-usab sila din eh. Ngiob kayo. Dili ikapaigo kining siga sigida kong so. Mupasuabig yun ang kangit kita. Laura! Laura, haid ka! Don James! Sinis Laura dong! Ako din! Wasay ni dong! Wasay ni dong! Haid ka dong! Nakadya! Di na ko maklaro! Di ko kaklaro ni mo dong! Nakadya dong! Tubag ako dong! Sino wasay ron? Tabang mga Wala wasay! sunod na ako. Ay! Biyara ko, di wasay! Ay! Ikagina! Ipataas ng imong so, aron imo ko makitaan. Mahadlok man ko ining bahay ni Lucio, ay. Inigtanaw sa palibot. Napulos man kandila. May kandilang mga puti o puwa bakaha. Mga itom ra bagyad. Ay, galoto man si Lucio din siyang bahay, ay. Naaman o tayo sugang di kuryente. Di man sa maniga ang tanan. Basin og gi-off ang plangka. Pangitaon ako plangka, be. Pangitaon ko ganit, be. Ay, doon naman ni Ago. Ang kalapira kaharon ang ni Ago.
Di na lang ko magita sa plangka ay. Ato na lang ko magpundo sa kwarto ni Dong Francel. Mamatay magos kahadlok din ni oy. Ginoo itan. Ayaw taon may pasag din ha. Ayaw taon to pabanguna ang kalabira nga to sa underground. Kay kami na bayang duha sa bata din ni Ron. Kusgan na ba itong kalabira ha to? Nelusyo, layo pa ba? Asa man gada sila si mama o papa? Padayon lang sa paglakaw, Laura. Musulti lang ko nimo kung muhunong na kita. Nibikog na nga ako mga tila sa paglinakaw ni Lusyo. Ayaw pagreklamo, batanon ka pa man. Wa man gani ko mo reklamo nga may edad na ko. Ligun pa ang akong tuhod. Sige, lakaw pa. Kinahanglan nga mo abot ta dayon. Sakit ang akong tiil ngay. Mupahuway una ta. Mipahuway na ta kaganiha, Laura. Busa magpadayon kita sa paglakaw. Nay, papahuwaya una ko. Laura! Nay, aray. Sige. Lingkod lang anang bato. Og itaon ang imong duha ka tiil. Kay hiluto nato kana aron manumbalik ang kakusgan sa imong mga tiil. Ayaw pagluya-luya. Kay ang imong mga ginikanan ang atong adtuon. Nakasabot ka, Laura. Oo, nakasabot ko ni Lusyo. Gusto ko sab sila makita ug mahangop. Dili ko ari agwalos! Mau katiking! Aray! Imo na sad kong gitang palunga. Ikaw naman, gasago na ako. Ma'am, muapas ko dinis. Ipabaw. O na, manampalong dayon ka. Ha? Naman. Nakakasap anang imong pinakalit. Niluto tingo ka. O na, manapong day ko. Litob kang dako. O ka di maanad nga, tampalungon ka, napugon ka. Yung saman. Saman. Ha? Unsa man? Luto tingo ka. Unya ikaw, wasab di ka manad nga syagitan taga kung muabot ko. Ha? Ang gano man? Ito man. Ikay hari kay sagitan ang kunin mo. Oh! Ako'y hari! Haman! Haman! Litob ka. Haman! Ay! Ay! Anad na ka! Anad na ka! Suman, papuno ka? Yes, Haman! Di pa sumbagay. Gusto ka ni? Ha? Luta tingo ka! Mikuta! Amo mantika! Gapuhari ako, Lusa! Bisag masuko! Gapuha tingo ka! Wala! Ayaw ko gulog-gulugi. Unsa may imong isugon nako? Ani ako, Lus? Ha? Ha? Unsa man imong isugon nako? Master Aki? Ha? Ha? Gisugo ko si Okto. Unya! Doon na ko'y gipasusi niya. Unya! Ako lagi ini! Unsa man ko? Sugoon tasab ka. Saka ang bukid. Dadaang mga ukoy. Hilas! Subaya si Laura. Hilas! O kung doon ako'y makitaan niya, kaila ni Laura. Duol siyang kasing-kasing. Ha? Kuhaan ninyo. Luta tingog? Dadas ako atubangan. Og Log! Hindi man ka mo kuyog nako? pagkalitob yun ni mo, Tiking. Suko ka? Ha? Maong bugo ka, Yes, kaya di man ka maminaw. Suko ka? Bada! Mutabi kag yun og imo. O pagani ko kahuman og sulti, mutabi kag imo. Lagi! Muhilam na ko! Paminaw! Tatingo ka! Paminaw lagi. Ani ko dinhi magpaabot. Magpaabot ko nimo uban sa mga ukoy na may dana maayong balita. Alang ka nako. Ug magpaabot sab ko ni Okto ug sa iyang mga kaubanan kung unsa may ilang napanidan. Nakasabot ka ba, Tiking? Nala, nahuman ko na sa paghilot ang imong duha ka tiil. Og napahigayon ko ang akong ritual aron matambalan ka.
nagasiguro ko nga mawa na ang sakit sa imong duha ka tiil. Gusto ka na, Lucio? Wa na. Ngano, Laura? Ha? Lawom ka man kaayo og panghupaw. Doon ako'y pagtuon ni Lucio. Nga makahimo sab ko sa pagtambal sa akong kaugalingon. Pinaagi sa akong gahom. Nabuhi ko man gani ang mga tanom nga nangamatay na. Natawag ko man gani ang espiritu ni James. Sa dihang paingon sa laing kalibutan. Kinalalang kahang gibati sa akong duha ka tiil. Di ko makatambal ni ini. Laura, sa gikaingon ko na, ayaw gid una paggamit sa imong gahom. Bisan unsa pay mahitabo. Basta dili ko mo yamar nga gamito na ang imong naangkon nga gahom. Noy, Sige, dili ta magdugay. Barog na diha, kay magpadayon na kita sa unahan. Dong, James, kuyawa din hidong. At doon na tayo mga lang mananap nga matumban dong, mapaakan ta. Ako, di ko musugot paakon ko dong. Kung paakon kong mananap, mupaak sa kong mananap dong. Bisa nagdatag so, dili man tanan gyud nga maklaro na to, di ba? May pagkangit-ngit, di ba Ginoo? Magbantay lang kita ni Wasay. Magbantay ta. O nya dong, James. Naaka din ni Laura. Tingalig ni sumok lang ta din dapita. Saway igong hinungdan. Wagi hinungdan gyud. Usay, Ang ako ba, nahurot ang mga buwak ni Inday Laura. Buwak ka gipang pusngi, gipungsi. Mana, mga buwak ka gipungsi. Unya, dili gyud to dito mo'y ilang gihunungan. Nitipas laglaing agyanan. Saan naman lang. Ay, sus! Magkasugat na dinig sawa. Patay! Ganganga lang ba ang baaba sa sawadong. O niya, gato patang lunga gato kisundan. O niya, wala, sawa na itong ganganga. Gino! Nindo tag-isinggit. Muna magbuladong. Inigtakop sa baaba nung wana. Kana, kilaw na ta. Maadobo ta siyang asido. Gino! Singgitin nito. usa ka ba? Ay, diligyan ko pakilaw og sawadong. Diligyan ko pa adobo. Ano lang mabusog siya. Ako ay mukilaw niya. Mukit-kit kong sawa. O singkit nindo ta. May gibati kong niagi din si Laura. Ay gibati ra na nimo dong. Wa ka kasiguro, duha-duha lang. Wa ba usa-usa. Duha-duha lang imo. Nge. Singkit ko kusuga. Hala! Nindo ta. Ay kuya wadyo ko din ni dong. Biday ni dong. Ay. Laura! Nasuya ka marag mo ikoy mong tigong dog sa. Singgit sa ka. Kana, sige, tawag ka. Laura! Nindot na. Nindot ay. Singkit. Kaya pa si makadungog pa di ay. Kung wa makadungog, malas tayo ni. Singkit. Laura, hide ka! Kadasan. Dahil Laura! Hide ka day, tingog day! Paspasan kung tawagin mo nga day ha. Madali di ha. Dahil Laura! Hala! Sino? Kada ka mga kokdit! Kokdit! Tabang, Ginoo! Tabang! may nagtawag sa kungan. Huwag kay nadunggan, Laura. Huwag ko'y nabatian nga mga mitawag nimo. Sige, padayon kita. Noy, doon nagyod ko'y nadunggan nga mga tingog. Doon nagyod, Noy Lucio. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa akong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!